Ning inanay ng paglagsik sa turismo, Lapu-Lapu City Tourism Office nangandam na aron subling makabot ang 1 million tourist arrivals ni atong 2019. Ani ang report. Sa usa sa mga resort sa Lapu-Lapu City, mabantayang inanay ng milagsik ang turismo tungod sa presensya sa lokal ug mga langyong turista, bisan kon weekdays. Apan giangkon sa Assistant General Manager sa resort nga dili pa ingon ni ana kadaghan ang ilang mga guest nga mga langyong turista, itandi niadtong 2019 diin 70% sa ilang mga guest, mga Japanese ug Korean nationals. Pre-pandemic, we were enjoying around 90% occupancy all year round. And then I think now we've been recovering around 70 to 80%. So still a pretty good recovery here in Mactan. Hinuon ning padayong pagluag sa mga quarantine restrictions sa nasod, malaumon ang tourism industry nga magpadayon ang pagsaka sa mga foreign tourists ilabi na karong Disyembre. Usually December's very strong. Even last year, despite COVID, we still had a pretty good December last year. Despite even with Odette, it was still pretty strong. Ning bag-o lang, gipahigayon ang tulo ka adlaw nga tourism planning sa Lapu-Lapu City nga giuluhan og rethinking tourism, planning beyond the pandemic, diin gitun-an ang mga lakang nga angayang buhaton aron madani ang mga langyong turista nga mobisita o baka mobalik sa Lapu-Lapu City. As per our regional director, pre-pandemic, Lapu-Lapu City gathered the most number of tourists pre-pandemic. So our goal is how can we possibly go back or not necessarily go back pero unsaon nato pagbalik nga ingon ato kadaghan nga turista ang moari sa Lapu-Lapu City. Giangkon sa OIC sa Tourism Office sa Lapu-Lapu City, John Christopher Raffles, nga pipila pagayod ka mga patigayon ang wa pa makabangon. Gawa sa pandemya, dakong danyos usab ang gibilin sa bagyong Odette sa Lapu-Lapu City. Gani sa pagkakaron, wala pa maka-operate og balik ang usa ka dakong beach resort sa Lapu-Lapu City, human maigo sa pandemya. Samtang padayon pa usab nga gi-renovate ang laing dakong resort, human mahiagom og grabing danyos sa bagyong Odette. Napagyapoy mga resort na nag-close after the pandemic, after the typhoon. Crimson is closed until December. Pero some resorts are already accommodating Korean tourists. Maumang gid na ato ang market diri sa Lapu-Lapu City, Korean and Japanese tourists. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.